Senior Superintendent Conrad Capa mo'y gusto ni Mayor Michael Rama nga mahimong Chief of Police sa Dakbayan. Maestra, nasakpan sa iyang pulis nga bana nga adunay kuyog nga maestro sulod sa ilang kwarto. Nagnegosyo og shabu, nadakpan sa kapulisan. Duha ka balay nasunog sa Mandawi City. Mga adik nga empleyado sa gobyerno nagkadaghan. Sila karon gipanidaan. Maayong hapon, Sugbo, Kabisayan. Aniya naman ang mga balita. Uban ang kinitibuk ang puwersa sa News 5 Cebu. Karong adlaw Biyernes, pitsa 6 sa buwan sa Pebrero, tuig 2015, ako si Glenn Soco. Amo nang ihatod ang mas sayong pagbalita, inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Andrea Patenia. Kakuwang sa supply sa pagpahigayon sa eleksyon ang gitumbok nga hinungdan sa pagpospone sa Sangguniang Kabataan Elections. At ngan pasab kun madayon bagyod ang piniliay sa SK karong Abril. Jinky Rosit, Suginlimi. Kagahapon gipaybaw sa Comelec and Bank nga di na mahinayon ang eleksyon sa SK karong Pebrero 21. Usa sa mga rason nga gitumbok mo ang kakuwang sa panahon pagkuha sa mga election supplies nga gamiton sa piniliay. Ubos sa Omnibus Election Code, mahimong isibog o ikanselar ang eleksyon kundi paandam ang mga election paraphernalias. Pero probably kung we talk about election supplies manggod, and it says essential election supplies base ng official ballots of the election returns. Tungod sa pagsibog sa piniliay, lakip nga gisibog mo ang election period nga magsugod karon ng Marso 26 hangtod Mayo 10 ning tuiga. Ang filing sa Certificate of Candidacy gitakda karong Abril 11, 13 ug 14. Samtang ang kampanya sa mga kandidato magsugod sa Abril 14 hangtod 23, duha ka adlaw sa di pa ang SK election. If prior to this mapirmahan na sa President ang balaod to really postpone the SK elections sa 2016, mahog na sad nga mapawalang bisa na nito. Gipaybaw sa Comelec nga samtang layo pang eleksyon, magpadayon gihapon ang registration sa regular voters. Jinky Rosit, News 5. Angayan nga ipahimutang una ang mga reforma alang sa Sangguniang Kabataan. Usa pa kini himuon ang elections niini. Ray Pasaporte, Suginlimi. Matud sa kani SK Federation President sa Dakbayan sa Subo, John Filipo II, kung mahinayon karong tuiga ang eleksyon sa SK, mubo na lang kaayo nga makaserbisyo ang makadaog. Angayan usab nga patasan ang edad sa SK gikan sa 18 anyos ngadto sa 24 anyos. Alang kaniya ang maong pangidaron makabato na og physical autonomy og legal na nga makapirma og kontrata kung itandi sa nagpangidaron lang og 15 ngadto sa 17 anyos. Sir, depende na siya sa tao. So if mo persevere lang gid ang mga batanon, di sila magpada sa mga bating bisyo, so dili gina nila makuha. And if we increase sa age, 18 to 24, you're more or less capable of deciding for yourself. Gisaway ang SK tungod kay sa ilang linghod nga pangidaron. Gitudloan na sila sa pagpangurakot. Actually, what we did sa ako ang mga kaparty during that time, amo lang yung gibisita tanan barangay para makaibaw sila nga naagid mo. It didn't involve any money. Even ang amo ang transportation kay puli-puli lang may provide sa amo ang party, pero wala gid mi naabot sa panahon nga nihatag gid mi og kwarta. Wala gid. Sipukin sa consultant sa Cebu City Youth Development Commission, mipahibalo nga nagsugod na sila sa pagpanawat og aplikante alang sa outstanding Cebu City Youth leaders. So this program is created in order to recognize those Cebu City young leaders that have excelled in their own areas, specifically in student leadership, community leadership, and in their workplace leadership. Dili lang pag-recognize but to kanang inspire. Actually, mo na mong theme ron is to inspire the youth, shape the future. So, actually, it's like a stepping stone, like bago lang itabo, katong TOIM, which actually is a organized also by JCI. So, ako, part of the commission, JCI Cebu, mura siya gi-ready ang ato ang Cebu City nga young leaders for mga ingani po kaning mga higher kuan ba
recognitions. Tulo ka kategorya ang pilian sa aplikante. Sa community youth leaders, kinahanglan taga Cebu City samtang mahimo rang tagalaing lugar ang aplikante sa young leaders. Walay limit sa gidaghanon sa musalmot diin sa matag kategorya. Deadline sa pagsubmit sa application karong Pebrero 10 ug ang pasidungog idungan sa Charter Day karong Pebrero 24. Ray Pasaporte, News 5. Ang simbahan ug ubang sektor sa Katilingban dunay mensaheng pangandoy alang sa umaabot nga SK leaders. Andrea Patenya, Suginlimi. Tuyang wa magparehistro sa sangguniang kabataan si Monica ni atong miaging SK elections kay matud niya, di siya mutuo nga epektibo kini. Ang mga SK para na ko pa murag useless ra gani kay kanang murag wala ra gyapon sila mabuhat kanang like for example na sila mga kanang mga project kunuhay pero murag useless gyapon ba kay way makita gani gyapon. Di lang si Monica ang dunay mga pagsaway sa SK ug kay nung duman nga daghan na ang kontrobersiya nga gibato sa maong youth body tungod sa mga pasangin nga dunay mga youth leaders nga nagkakorap o gigamit lang sa pagpangurap sa mas hamtong nga mga barangay officials. Laing pagsaway sa SK mao nga kadaghanan sa mga managan, mga anak rasab sa mga incumbent barangay officials aron mapadayon ang ilang political dynasties. Ang mga kontrobersiya sama niini mao ang rason kung nganong nagkalain-laing mga tinguha ang gipanghimo aron tangtangon, ipostpone o ireporma ang sangguniang kabataan. Samtang wa pa mapirmahi sa presidente ang balaod nga nagsibog sa SK elections sa October 2016, gi-promulgate usa sa COMELEC on Bank ang COMELEC Resolution number 9930 nga nagsibog sa SK elections gikan Pebrero 21 ngadto na sa Abril 25 karong tuiga. Sa original schedule sa COMELEC, karong adlaw unta magsugod ang election period apan tungod kay gisibog ang petsa sa sangguniang kabataan elections ngadto na sa Abril 25, gisibog sab ang petsa sa election period ngadto na sa March 26 hangtod May 10. Kay mas layo na ang petsa sa eleksyon, mas taas na ang panahon sa mga kandidato ug sa mga botante nga mangandam. Panawagan ni Cebu Archbishop Jose Palma ngadto sa mga kabatanunan nga managan nga unta gamito ng ilang abilidad alang sa kaagyuhan ug di magpada sa mga hiwi nga binuhatan. The message of the Holy Father is a timely message. He was telling the youth in UST, your youth, your contribution to the renewal in society and to work out a better future. I just would like to emphasize that image. There is so much in the young people in terms of energy, enthusiasm, hopes, dreams, longings, and the many of the wonderful qualities of the youth that can be used. Si Cebu Archbishop Emeritus Ricardo Cardinal Vidal mitambag nagawa sa leadership skills ug intelligence, kinahanglan nga ang mga managan nga kabataan dunay tarong nga moral foundation. Well, hopefully they will pray and be able to choose well our future leaders. I suppose they are always promising many things, no? Hopefully they'll be able to realize what they promised during their campaign period. Samtang si Department of Interior and Local Government 7 Assistant Regional Director Elias Fernandez miingon nga angay siguraduon nga ligdong ug dunay prinsipyo ang mga youth leaders nga butaron. They should serve as watchdogs sa atong mga local officials to rid ang atong local LGU sa corruption and to be transparent sa katong transaction sa government sa LGUs, no? Ang SK voter nga si Victor, duna say mga qualities nga gipangita sa iyang umaabot nga leader sa SK. Responsible niya, dapat matinabangon sad sa kanang isig katao. Andrea Patenya, News 5. Deputy Director for Operations sa Kapulisan sa Reyon, mipadayag nga angay manubag ang MILF sa naitabo nga pagpatay sa mga sakop sa Special Action Force sa Kapulisan. Alang kaniya, angay unta nga girepresentaran sa MILF ang ceasefire tungod sa nagpadayon nga peace talks. King Perez, Suginlimi.
Mato ni Deputy Director for Operations sa Regional Police Office Conrad Capa, aron mapadayon ang peace negotiation, kinahanglan manubag ang MILF sa kamatayon sa mga sakop sa PNP Special Action Force sa Mamasapano, Maguindanao. Iuli usab ang mga gikawat sa MILF nga kaptangan sa mga sakop sa SAF sama sa mga armas. Gireklamo sa kadaghanan ng dili tawhanong pagpatay sa mga pulis nga gihulagway nga usa ka overkill. Kung sana kung nakita nila, oops, sorry, isa pala kayo. Stop. Take care of the dead. Give them dignity. Do not touch the personal belongings. Inform their bosses. Kinahanglan manubag usab ang MILF kung ngano wa nini giila ang ceasefire nga gipatuman sa gobyerno uban silang puntok nga igo lang untang mo serve og arrest warrants ang PNP SAF ngadto kang Jamaa Islamiyah Leader Commander Marwan ug Abu Sayyaf Leader Usman. Dili katuyuan sa kapulisan nga moatake sa MILF. It's not like the SAF troopers went there to attack them. The SAF troopers went there into their heartland to get Marwan, not to attack them. That's plain and simple law enforcement operation. Apan bisan og accountable ang MILF sa nahitabong engkwentro, way nakitang rason si Capa nga undangon ang peace process uban sa Bangsamoro. The intricacies of Mindanao, so MILF and MLF, I don't know. But we trust that our panel will do the right job, no? King Perez, News 4. Ang tukuron nga Truth Commission gilauman nga makatugkad sa kamatuoran sa nahitabong engkwentro sa Maguindanao. Ania ang report. Uyon si Cebu Archbishop Jose Palma sa Senate Bill 2306 nga nagtinguha sa pag-establisar og Truth Commission. Ang Truth Commission maoy tahasan sa pag-imbestigar sa nahitabong dugoong engkwentro sa mga sakop sa SAF, tali sa MILF ug BIFF sa Mamasapanong Maguindanao. Ang Truth Commission langkuban og usa ka chairman ug duha ka miyembro nga i-appoint sa presidente. Gisugyot nga himuong mga miyembro sa komisyon sila si kanhi Supreme Court Chief Justice Hilario Davida Jr., kanhi Senator Wigberto Tanyada o si Ateneo de Manila University School of Government Dean Antonio Lavinia. Mato di Arcebispo Palma, makatabang kini sa pagtugkad sa kamatuoran sa nahitabo. Well, coming from the government, I believe they are in the best position to determine that it would help learn the real truth about what happened. So I think to the extent that people know the truth, to that extent they may also realize how that event created such an impact in terms of sadness in our people, and I think Truth Commission would enable us not to repeat the same incident in the future. Gipasalig sa Arsobispo sa Sugbo sa mga kabanay sa namatay nga 44 ka mga SAF troopers nga way hunong ang simbahan sa pag-ampo alang kanila. Mato ni Palma, kahibaw siya unsa ilang nabati sanglit siya mismo na matyan og igsuon human gi-ambush. Kun dunay mga positibong anggulo sa panghitabo, mao kini ang pagpakita sa mga bayaning pulis sa tinuuray nga kahulugan sa sakripisyo. Having experienced myself what it means to have a brother who has been ambushed, and I know what it means, no? But the point is we look at the positive aspect of this event, which is the realization that there are many who have offered their life that we may have freedom and peace. Karon nga init kaayo ang relasyon sa nagadaiyang ahensya sa gobyerno ug nagkawa na ang ilang pagsalig sa usag-usa, nanawagan ng Arsobispo nga di magpada sa gibating kasuko ug ipatigbabaw ang tinguha sa pagkabot sa hustisya ug kalinaw. It's not easy, no, but I think it starts with the real desire for peace and of course rising above the event. And I think, first of all, peace is a gift, and therefore we have to pray. But secondarily, people should work out in terms of individuals and agencies who would try to seek solutions and ways to amend for what happened, and also to work out for lasting peace. Andrea Patenia, News 5.
Bisan sa kagulaanan nga gibati sa pamilya sa mga namatay nga sakop sa Special Action Force, di ikalimod nga migitib ang gamay nga kalipay, human masayri nga kumpirmadong namatay ang target sa SAF dito sa Mamasapano, Maguindanao nga si Jimaa Islamia leader Zulfikli Binhir alias Marwan. Niyatong miaging adlaw migawas ang taho nga nagpositibo ang DNA test nga gihimo sa Federal Bureau of Investigation, di nagpamatuod nga ang usa sa napatay sa SAF mao si Marwan. Mapasigarbuhon sa iyang anak na si PO1 Romeo Sempron sinang Prosperina gumikan sa maong kalambuan. Dugang niini nga ang ginuunay bahala kang kanhi PNP Chief Alan Purisima. Nang hinaot siya nga makabot nilang hustisya, ug masayran kun nganong gilawg ang iyang anak ug mga kauban ngadto sa mga rebelde. Karong Domingo ihatod sa katapusang kapahulayan ang patayng lawas ni PO1 Sempron sa lungsod sa Konsolasyon, ingon man ang PO2 Candano sa Dakbayan sa Talisay. Salamat sa Diyos nga maskin tuod og nangamatay pug among anak nakabalos rad. Unya amo pong gikalipay maskin tuod namatay ang among anak. Bali po na murong lipaya kay sila mga bayani man. Mao na bitugba nga nagpasalamat ko sa Dios nga maskin sakit sa among balatian nahimong silang bayani sa atong nasod. Mao nga Presidente Aquino giawhag nga motudlo na og permanenteng PNP Chief pulis sa nasuspensong si Alan Purisima. King Perez, Suginlimi. Hangtod karon wala pa'y opisyal nga pahibalo gikan sa PNP nga mi-resign na ang suspended PNP Chief Alan Purisima. Si Purisima uban sa 12 ka opisyal sa kapulisan nagatubang og 6 ka buwan nga preventive suspension sukad niadtong Disyembre sa miaging tuig. Sila nagatubang og investigasyon sa ombudsman tungod sa mga nangawala nga AK-47 firearms. Si Purisima usab ang nangulo sa Operation Wolverine nga mikalas og 44 ka mga sakop sa Special Action Force sa kapulisan. Besides, it's not yet confirmed. Yes, no word was sent from him personally. So, not even his lawyer has confirmed this resignation. Matod sa Deputy Director for Operations sa Kapulisan sa Rehiyon, Conrad Capa, angay na nga mo-appoint si Pinoy og permanenteng hepe sa PNP ug dili lang usa ka OIC. Limitado ang gahom sa usa ka officer in charge ug apektado ang pagmanage sa pondo sa kapulisan ug paghanay sa mga promotions ug appointment sa mga police officers. We need to have, I don't know, it has to be clear, in other words. Ang suspended Chief PNP dili na unta manghilabot sa operasyon sa kapulisan. General Napeñas himself emphatically stated that he reported to General Purisima. He took orders from General Purisima. And not tell the OIC about the SAF raid. No? So that tells a lot. Ginahuman karon ni Capa nga kapili na ang presidente og permanente og bago nga PNP chief para malikayan nga duha ka mga PNP chief ang ilhon sama sa nahitabo sa Operation Wolverine samtang ihusay pa ang PNP leadership awhag karon ni Capa nga mapadayon ng kapulisan sa pagpatuman sa balaod ug pagpanalipod sa katawhan bisan pa man sa mga kontrobersiya sud sa PNP. King Perez, News 5. OIC sa Kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo mao'y gipili ni Mayor Michael Rama nga mahimong permanenteng hepe. Nakauyon ang mayor sa sinseridad ni Capa sa pagserbisyo sa Sugbo. Ray Pasaporte, Suginlimi. If I have my way, I will insist for. I'm trying to. Probably I'll be flying. I'll be Manila by Monday. Then I'll find a way to get to PNP office and trace these things out. Whoever can talk to me and whoever can discuss with me. Because I want Capa to be my chief of police. Personal nga moadto sa Camp Crame karong Lunes si Mayor Michael Rama aron makig-istorya sa kadagkuan sa PNP. Buot niyang mahimong permanenteng hepe sa kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo, si Senior Superintendent Conrad Capa. Gikalipay sab sa mayor ang tinguha ni Capa nga mo-apply sa pagka-permanenteng hepe sa kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo. Yes, mindot kayo. Yeah, I mean, I will be getting another one from Manos Capa. And I think whoever na nag-labi na ko, sabot na sila. So I want Capa to be in. Matod ni Rama, iyang nakita ang sinseridad ni Capa nga gusto ni ining serbisyuhan ang mga Sugboanon.
I do not really want to get into that in Kapa na. That's why I don't want to be a hindrance to his promotion. But if he intends and he would be available, of course, kanino tanang tao nga isog, nakibaw mo barong, yan na klaro kayo, dili kitabian, yan, nang tahaan, larga. Kontento ang mayor sa performance ni Kapa sa nakalabayng Sinulog Grand Parade sa miaging buwan. Thank God, ang among tandem, kimilaguhan din duhaoy. Hindi to lalim to Sinulog eh. Tuo ka tong Sinulog. You know, with what was going on dito sa Mango Avenue, kaya kami may tugtog. Niya, dumay mo, umatakon itong mga bata, hawa mo! Kuya, okay ito. Pagbarog. Gipadayag sa mayor nga wa siya'y laing nakitaan o napilian nga Sugboanong opisyal nga pilion niyang hepe sa kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo. Ray Pasaporte, News 5. Laing hugna sa Ha Pilipinas Tour ipahigayon ugma sa Barangay Sambagdos. Kinsa ka nga mga kapatid stars ang moabot. Suginlimi JP Lauquatsera. Magpadayon ang kalingawan og kalipay nga ihatod kaninyo sa TV5 pinaagi sa Ha Pilipinas Tour nga mahitabo sa inyong barangay. Gani ugma adlawng Sabado sa alas 2 sa hapon mag-uban-uban ta sa Hudiaka, mga kapatid namong taga-barangay Sambagdos, Cebu City. Makauban nato sa kalingawan silang kapatid Jasmine Curtis Smith sa Clash of the Street Titans, Mark Newman ug Marvelous Alejos sa Wattpad Presents, ug si Jack Mayor Hoffer ug Cindy Patrimonio sa Happy Wife, Happy Life. Amo usab idalit kaninyo ang nabantog na nga happy ball kun diin ang katapusang makahikap sa bola makadawat og bongga nga mga papremyo. Di sa bawagtang ang mga happy trivia games nga iandam kaninyo sa Happy Network nga maghatag kaninyo og dakong kahigayunan sa pagdaog og mga papremyo. Mas mabulukon sa mga Pilipinas Tour sa Sambagdos kay atong makauban ang mga sakop sa Rescue 5 gikan sa kauluhan aron mo paygayon og libreng training alang sa disaster preparedness and awareness response. Busa mga kapatid, kita-kita at taugma ha sa Barangay Sambagdos aron star-studded ang inyong Saturday. Agay! JP Lauquatsera, News 5. Kanhi call center agent nga nagnegosyo na og shabu na sikop sa bypass operation sa ikaduhang higayon. Ryan Sorote, Suginlimi. Padong na polis, pagbantay mo, padong na polis. Kining mga walkie-talkie ang isugat sa mga pulis dihang ilang gihasmag ang panimay sa drug pusher nga si Darwin Zaceda atol sa gipahigayong bypass operation sa Cebu City Intelligence Branch sa sitio Pailog sa Barangay Sambagdos. Ang maong mga gadgets mo igitudog hinungdan nga ang subject ra nga sikop sa kapulisan human nakadagan ang makauban ni ini. Nakumpirmar dayon sa CID ang operasyon sa subject sud lang sa usa ka semana kay lantara ng iyang kalihukan. Temporaryo kining nawa sa maong negosyo human masikop niya atong Disyembre apan dihang nakapiyansa mibalik kini sa pagpamaligya. Subject naman siya sa bypass, so ang karong bagong kaso niya is section 5 ug 11 RA 9165. Dugay na sab nagireklamo sa iya mga silingan si Zaceda tungod sa kadaghan sa mga muabot sa dapit aron mamalit og drugas og manghit-hit. 34 ka mapakete sa shabu. Halin niini, kalibre 22 nga revolver ug ubay-ubay nga mga cellphones ang nakuha sa dinakpan. Mihilak si Zaceda og mingon nga di iya ang mga drogas ug armas kay igura kining gilabay kaniya sa tinuod nga tag-iya atol sa pagdinaganay. Namatikdan sa kapulisan nga nakahit-hit og shabu ang dinakban tungod sa iyang nilihukan og ipang istorya. So imo dagig din eh? No, napalitra ko usa ka buok. Mao na nag-giit sa atong nagbaligyan ako. Gilabay na siya. Ryan Sorote, News 5. Tulo ka sumbong murder og frustrated murder gipasaka batok kang Renato Cabradilla kinsa mipatay sa iyang gigagaw ug duha niya ka giila nga bata-bata sa barangay Buot Taop, Dakbayan sa Sugbo. Si Cabradilla miangkon sa pagpatay sa iyang gigagaw nga si Gerardo Tangayan ug managsuong Jeffrey ug Jerome Kabukayan. Samaran sa maong gitabo ang iyang 16 anyos nga pag-umangkon nga babay nga anak sa iyang napatay nga igagaw. Siya ipahiling sa mga doktor human iyang gitumbok
ang iyang sakit nga mao'y hinungdan sa paghimo sa krimen. He is showing signs of, mental instability yata. Magtutudlo og ang iyang kabit nga usasab ka magtutudlo gipapriso sa iyang bana nga pulis human giingong maatli nga nagdug sa ilang bay. Ryan Sorote, Suginlimi. Nahinay kanipiwan Jonathan Abad ang giingong kabit sa iyang asawa nga si Dexter Bate human kini niya maabtisud sa ilang puyanan sa usa ka subdivision sa lungsod sa Liloan uban ang iyang asawa nga si Christine. Wa na magkanto sa pulis sa gibuhat sa iyang asawa din gidani ini sa ilang balay ang iyang lalaki bisan ana ang ilang upat ka mga anak. Taod-taod nang gipanid-an sa pulis ang iyang asawa ug sa ilang balay nagyud kini niya maabti mao nga iyang gipadako. Kaubang polis magani sulti lang nga nakapugong pa yun na pa sa siyang present of mind nga wa niya na posili ang katong mga maestro nga diha sa sun silang balay. Pulos mga public school teachers ang mga gireklamo sa pulis. Gani, inasab kining gisumbong sa Department of Education sa Dakbayan sa Mandaue, hinungdan nga nagsige na og leave ang duha tungod sa kauwaw. Tungod sa ilang gibuhat, naglisod ang babae sa galastuan sa iyang mga anak, mga misumbalik kinig pasaka og reklamo batok sa pulis aron mangayag sustento. Depensa sa magtutudlo, dugay na silang nagbuwag sa iyang bana nga usa ka sakop sa Mandaue City Police Special Weapons and Tactics. Ang iyang kaubang magtutudlo nga si Bate, muimitabang kaniya. Ma'am, ako lang klaro mo, ma'am. Kung sa hinungdan nga nagkabuwag mong Sir Jonathan, ma'am? Financial lang yung kwento. Dili siya ka-sustainer sa iyong mga pinhanglan? Dili sir, nakagarantor magbubuporta sa una tapos marami namin financial problem pa. Yeah. Ano ganyan ba rin? Kami may nagbayad ba, kasi hour. Okay. Nangayon na kaniadtog barangay protection si Christine batok sa iyang bana na destino sa Managlayang Elementary Schools ang mga gireklamo. Ryan Sorote, News 5. 3.5% sa mga kawanis sa usa ka local government unit gituhuan nga naadik sa gidili nga drugas. Ang mga empleyado gipanid-an karon sa Cebu Provincial Anti-Drug Abuse Commission. Jinky Rosit, Suginlimi. Naalarma ang Cebu Provincial Anti-Drug Abuse Commission sa nagkadaghan nga mga empleyado sa mga local government units nga mogamit sa gidili nga drogas. Matud sa Sipadak, dunay mga empleyado sa mga component cities sa lalawigan nga ilang gipanid-an tungod sa ilang pagkaadik. Si board member Ivy Durano Meca nga vice chair sa Sipadak nagdumili sa paghingan sa mga syudad. Kayo lang ba? Kayo may say nga morning 1, 2, 3. Kamu na lang banak-bana o kinsa nga component cities? Gibana-bana sa Executive Director sa Sipadak nga anaa sa 3.5% sa mga empleyado sa maong LGUs ang nasayran nga tigamitan o gidili nga drogas. Tingali, we have to set a standard on how to hire employees. Di lang tabi ito nga we're all political accommodations. Hingusgan karon sa provincial government ang Just Say No program aron batukan ang illegal drug activities sa 51 ka mga lungsod ug syudad. 2 million pesos ang gigahin sa Kapitolyo alang ining maong programa. Is we are trying to build and strengthen the grassroots, down to the barangay level or to the purok system, which naa ang atuang barangay anti-drug abuse councils as well. Jinky Rosit, News 5. Laing sunog miulbo sa Dakbayan sa Mandaue kagabi. Duha ka mga panimay ang naugdaw. Ryan Sorote, Suginlimi. Nagkaguli ang mga namilar ining haya sa sitio Kamote sa Barangay Cambaro, Dakbayan sa Mandaue. Dihang dunay miulbong sunog dool sa dapit pasado alas 11 kagabi. Nagsugod ang kayo sa panimay sa Baneng Flores og daring nakakatap sa kasigbit nga mga panimay nilang Carlos Amistad og Susana Cuba. Pulos ginama sa light materials ang maong mga panimay, mong gadaling midako ang kayo og naogdaw ang duha ka balay og nagkanan ang usa. Nagtinabangay ang mga residente ug ang kabomberuhan sa pagpaong sa kayo. Wa ako mo kung gamit sinabligay mga gasto lang mong gipagawas. Nakontrolar ang sunog sud sa 5 minutos og miabot sa third alarm. 80,000 pesos ang danyos niini og way gikatahong naangol o nakalas.
Problema sa linya sa kuryente ang gisubay sa kabomberuhan nga sinugdanan sa kayo base sa pamahayag sa mga residente. Dunay mga pagduda nga posibleng tungod sa nagpat session nga mga adik mo hinungdan sa sunog. Kuyaw sa sunog ang lugar tungod sa kahagipot sa mga dalan o sikit-sikit ang mga balay. Nag-atras na lang ang mga fire trucks aron makagawas sa hitabuan. Kung wala pa ito makakwanda yun, madali, dako ito. Ay, nagkamabalay. Ryan Sorote, News 5. Andrea, atong i-greet karon si Cebu Archbishop Ricardo Cardinal Vidal. Siyang 84th birthday. Happy birthday, His Eminence. Nakatambo man kita sa misa no sa iyang panimay kaganihaglan. Nindot kay ang feeling kay gibisita gyud siya sa mga different church officials gikan sa nagkalain-laing bahin sa nasod to wish him a happy birthday. And wish ni Cardinal Vidal nga dili lang para sa iyang kaugalingon apan iya sang giampo no nga makabot na gyud ang kalinaw especially sa nahitabo sa Maguindanao. So again, happy birthday, His Eminence. Maugkadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya, kini si Glenn Soco. Daghang salamat, ako si Andrea Patenia. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kay lang kutob sa balita. Aksyon!